So ayan, mga igsoon, good afternoon. Kabalo ba ka mga igsoon nga ang tag-iya sa tanang butang ang Dios? Kay unsa may gingon diya sa Genesis o sa Genesis 1:1 kaysa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So klaro kayo mga igsoon nga ang tag-iya sa tanang butang ang Dios. So kita na mga tao gipiyalan kita sa mga butang niini. Unsay atong nakita dres kalibutan, unsay atong naangkon dres kalibutan, kana maigsoon gipiyal ra sa Dios. So dili nato na ikagarantiya nga makapanghambog kita sa atong kagalingon. Dili nato ikapanghambog ang mga butang nga atong naabot. Apan unsa may ato angay buhaton? Atong pasalamatan ang nagbuhat nini. Kay wala tag-iyas ng butang ang Dios. Ang Dios ang tag-iyas sa tanang butang mga igsoon. Busa dili nato maingon sa atong kaugalingon nga manhambog na ta tungod sa mga butang nga atong naangkon. Apan ang atong angay nga buhaton, magpasalamat kita sa Dios. Do na tay kasing-kasing nga pasalamaton tungod sa mga butang, mga blessing nga atong naangkon, nagipiyal sa Dios. Mahimo kita dapat nga igsuon nga kasaligan nga piniyalan. Kay ngano man pwede bawion sa Dios ang mga butang nga gipiyal diha kanimo kun dili ka maigsuon kasaligan. Ako kitang tanan kun dili kita kasaligan sa mga butang nga atong naangkon, ang Dios nga naa sa langit nga nakakita sa atong kinabuhi kaya kini niyang kuhaon sa usa lamang kapag pamilok ang mga butang nga atong naangkon. Unsa man na nga butang kagagmay o kadagko na atong naangkon mga igsuon, gikan lang ra jud ng tanan sa Ginoo. Busa walay lain natong nga isulti sa atong kaugalingon kundili thank you Lord, salamat Ginoo nga akong naangkon kining mga butang. Dili kay isulti noon nato igsuon nga naangkon nako ni tungod sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot, tungod sa akong kaugalingon nga pagkugi. Dili kana mga igsuon ang sakto nga isulti. Ang sakto nga isulti nato mga igsuon nga kinahanglan doon na tayo kasing-kasing nga mapasalamaton sa mga butang ang gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Kay ngano man kitang tanan mga igsoon mga piniyalan lamang. Kabantay mo, kabalo mo nga si Adan ang unang nga gipiyalan sa Dios, sa diyang gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang. Ang tao giulahin niya pagbuhat mga igsoon. Kay ngano man tungod kay gipiyal sa Dios ang mga butang sa tao. Ang unang gipiyalan sa Dios niini mao si Adan. Kay si Adan man ang unang nga gibuhat sa Dios. Diya sa libro sa Genesis mga igsuon kung atong mabasa diha ang kabuhatan sa kalibutan, ang creation mga igsuon sa kalibutan. So kung unsa may imo naangkon karon, unsa may imo nadawat igsuon, pasalamati ang Dios tungod kay gipanalanginan kang anak nga bahin. Uso walay lain nato nga ikapasigarbo kundili ang Dios lamang sa atong kinabuhi. So dili nato maigsuon matugkad kung unsa ka maayo, kung unsa ka buutan, kung unsa ka maluyon ug unsa ka mahigugmaon ng Dios sa atong kinabuhi. So God bless us all, and I hope and I pray nga ang Dios nagapanalangin sa inyong mga kinabuhi kanatong tanan mga igsoon. So God bless us all and maayong hapon kanatong tanan.